I am grateful for this opportunity. Pasalamaton ako ning oportunidad sa pagpamulong ninyo ning igpapahulay sa kinatibuk-ang komperensya sa simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa lahing mga adlaw. Kada miyembro sa simbahan dunay samang sagradong responsibilidad. Midawat kita niini og misaad nga barugan kini sa dihang kita gibunyagan. Atong nakatunan gikan sa mga pulong ni Alma, ang bantugang propeta sa basahon ni Mormon, kung unsay atong gisaad sa Dios nga kita mahimo. Andam sa pagbangutan o ba niadtong nagbangutan, oo, sa paghupay niadtong nagkinahanglan sa kahupayan, ug mobarog ingon nga mga saksi sa Dios sa tanang mga panahon, og diha sa tanang mga butang, og diha sa tanang mga dapit nga kamo mahimo nga maanaa bisan hangtod sa kamatayon, nga kamo mahimong matubo sa Dios og malakip uban niadtong nga diha sa unang pagkabanhaw nga kamo makabaton og kinabuhing dayon. Kana sagradong nga responsibilidad og mahimayaong saad gikan sa Dios. Ang akong mensahe karon kalabot sa pag-awhag. Ingon nga ang basahon ni Mormon naghimo sa responsibilidad nga dayag kanato, kini nagtudlo usab kanato sa dalan sa kinabuhing dayon. Una, misaan kitang manggihatagon. Ikaduha, misaan kitang mahimong mga saksi sa Dios. Og ikatulo, misaan kita sa paglahutay. Ang basahon ni Mormon ang labing maayong giya sa pagkaton kung unsa kita kamaayong nagbuhat ug unsaon sa pagbuhat og mas maayo. Magsugod kita sa pagkamanggihatagon. Pahinumduman ko kamo sa baguhang mga kasinatian. Daghan ninyo ang miapil sa adlaw sa serbisyo. Dihay libuan niini nga gihimo sa tibuok kalibutan. Usa ka konseho sa inyong isig kasantos nagampo nga mahibalo kung unsa nga serbisyo ang planohon. Nangutana sila sa Dios aron masayod kinsa ang atong serbisyuhan, unsa nga serbisyo ang ihatag ug kinsa ang dapiton sa pag-apil. Tingali ila ganing giampo nga di kalimtan ang mga pala o tubig nga imnonon. Labaw sa tanan, nagampo silang ang tanan nga mihatag og serbisyo ug ang tanan nga midawat niini mubati sa gugma sa Dios. Nasayod ako nga kadtong mga pagampo natubag sa di mo minus usa ka ward. Sobra sa 120 ka mga miyembro may voluntaryo pagtabang. Sulod sa 3 ka oras, ilang nalimpyo ang mga nataran sa usa ka simbahan sa among komunidad. Kapoy og malipayon kini nga trabaho. Ang mga ministro sa simbahan mi pasalamat. Ang tanan kinsa kaubang mi trabaho anang adlaw, mibatig pa naghiusa og mas dakong gugma. Ang uban gani miingon nga gibati nila ang kalipay samtang sila nangibot og sagbot og nagpungol sa gagmayng kahoy. Ang mga pulong sa basahon ni Mormon mitabang nilang mahibalo kun ngano. Si Hari Benjamin ang misulti sa iyang katawhan. Pagkat-on nga kung kamo ana sa pag-alagad sa inyong mga isig katawo, kamo ana sa pag-alagad sa inyong Dios. Og si Mormon sa iyang mga pulong mitudlo diha sa busahon ni Mormon ang gugmang putli mao ang tiunay gugma ni Kristo og kini mulahutay sa kahangturan og bisan kinsa nga makapalagan nga aduna ini sa katapusang adlaw kini makaayo uban kaniya. Ang Ginoo nagtuman sa iyang mga saad kaninyo kung kamo magtuman sa inyo. Samtang kamo nagserbisyo sa uban alang kaniya, ipabati niya kaninyo ang iyang gugma ug sa kadugayan, mga pagbati sa gugmang putli, mahimong kabahin sa inyong pagka-ikaw. O inyong madawat ang katumanan sa pasalig ni Mormon sa inyo, samtang kamo nagpadayon sa pagserbisyo sa uban, dinhining kinabuhia ang tanan makaayo ninyo. Sa inyong pagsaad sa Dios nga magmanggihatagon, kamo misaad nga mosaksi niya bisan asa kamo sa tibuok ninyong kinabuhi. Usab ang basahon ni Mormon mao ang labing nindot nga giya nga akong nahibaloan pagtabang nato sa pagtuman ni ana nga saad. Gidapit ako makausapag pamulong sa graduasyon sa universidad. Ang presidente gusto nga si Presidente Gordon B. Hinckley ang dapiton. Apan dili siya makatambong. Busa, agig resulta, ako ang gidapit.
I was then a junior member of Ako usa ka batan-ong sakop sa quorum sa napulog duha ka mga apostoles. Ang taong midapit nako sa pagpamulong nabalaka. Sa dihang mas daghan siyang nahibaluan may tungod sa akong mga obligasyon isip apostol. Mitawag siya sa telepono ug miingon nga siya karon nakasabot nga akong katungdanan mao ang mahimong saksi ni Hesukristo. she told me. Sa usa ka bugat nga tuno miingon siya nga ako dili makahimo ni ana kon ako mamulong. At the university, Gipasabot niya nga ang universidad mitahod sa mga tawo sa tanang relihiyosong tinuohan lakip ni adtong milimod sa pagkaana ay Dios. Gibalik niya, dili ka makatuman sa imong katungdanan dinhi. I'm only being emotional because I was emotional when I heard that. You cannot fulfill your Nibate ako emosyon karon kay nakabatyag kog emosyon ato panahon na. Gibutang ko ang telepono nga may seryosong mga pangutana sa akong huna-huna. Sultihan ba nako ang universidad nga dili nako tumanon ang saad nga mamulong? Mga semana lamang kini sa di pa ang okasyon. Ang akong pag-adto gipahibalo na. Unsa ka ang epekto sa akong di pagtuman sa kasabutan diha sa mayong pangalan sa simbahan. Nagampo ako aron mahibalo. Unsay gusto sa Dios nga akong buhaton. Ang tubag miabot. I realized that the examples of me Akong naamguhan nga ang mga ehemplo ni Nephi, Abinadi, Alma, Amulik, sons of Mosiah og sa mga lalaking anak ni Mosiah, naka-impluensya nako. witnesses of Jesus Sila isog nga mga saksi ni Hesukristo sa pag-atubang sa grabing kakuyaw. Busa ang bugtong kapilian nga himuon mao ang pagpangandam. Gisiksiko ang tanan akong mahibaluan mahitungod sa universidad. Samtang nakaduol ang adlaw sa pagpamulong, ang akong kabalaka nagkadako o ang akong pag-ampo gisigi. So, sama sa ka milagrosong pagbuot, nakakita ako og sinulat nga balita. Ang universidad napasidunggan sa pagbuhat kung unsay nakatunan sa simbahan nga buhaton sa atong humanitarian nga mga paningkamot tibuok kalibutan ug busa diha sa akong pakigpulong akong gihulagway unsa nga to og ilang nabuhat sa pagbayaw sa mga taong anaa sa dakong panginahanglan. Mingon ako nga ako nasayod nga si Hesukristo mao ang tinubdan sa mga panalangin nga miabot ngadto sa mga kinabuhi niadtong atong og ilang giserbisyuhan. Human sa meeting ang mga tigpaminaw mibarog sa pagpakpak. Natingala ako I was amazed but still a little anxious. apan sa gihapon na balaka na hinumdum ako kung unsay nahitabo ni Abinadi. Only Alma had accepted. Si Alma lamang ang midawat sa iyang saksi. Apan ni anang pagkagabi sa usa ka dakong formal nga panihapon, I heard the university nadungog ko ang presidente sa universidad nga nag-ingon nga sa akong pakigpulong. he heard the words Nadungog niya of God. ang mga pulong sa Dios. Now such a miraculous Ang maong milagroso nga kalawasan tagsara na kong masinati isip usa ka saksi ni Kristo. of the Book of Mormon Apan ang epekto sa basahon ni Mormon sa inyong kinaiya ug sa inyong gahom ug kaisog sa pagsaksi sa Dios. Tinuod. and the Ang doktrina ug ang walay kahadlok ang mga ehemplo ni ana nga basahon mubayaw, mugiya ug muawhag kaninyo. Ang kada misyonaryo kinsa nagsangyaw sa pangalan o ebanghelyo ni Hesukristo mapanalanginan, feasting. pinaagi sa kada adlawng pagbusog sa basahon ni Mormon. Ang mga ginikanan nga nalimbasog sa pagpamatuod sa manluluwas ngadto sa kasing-kasing sa bata, matabangan samtang sila bangitag paagi sa pagdala sa mga pulong ug sa espiritu sa basahon ni Mormon ngadto sa panimalay ug sa tanang kinabuhi sa ilang pamilya. Kana napamatud-an na nga tinuod kanato. Ako nakakita nga ang milagro ng hitabo sa kada meeting sa sakrament ug sa klase sa simbahan nga atong natambungan. Ang mga mamumulong ug mga magtutudlo nagpakita gugma og hingkod nga pagsabot sa kasulatan, ilabi na sa basahon ni Mormon, ug ang personal nga mga pagpamatuod tataw nga nagagikan sa ilawom sa ilang mga kasing-kasing. Nagtudlo sila uban sa nagtubo nga lig-ong pagtuo ug nagpamatuod uban ang gahom. As well.
Nakita ko ang ebidensya ingon nga kita nagkamaayo diha sa ikatulong bahin sa saad nga atong gihimo sa bunyag. Kita nakigsaad sa paglahutay, sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, kutob nga kita buhi. Akong bisitahan ang dugan ng higala didto sa ospital kinsa na diagnose nga adunay walay kaayuhan nga kanser. Giuban ako ang duha ka gagmay nga anak nga mga babae. Wala ako magdahom nga siya makaila kanila. Ang iyang kaugalingong pamilya nagbarog alirong sa iyang katre sa among pagsulod. Mihangad siya og mipahiyom. Kanunay na akong mahinumduman ang iyang hitsura samtang niya nakita nga among gidala ang among mga anak. Misinya siya kanila sa pagpaduol ngadto kaniya sa katre. Milingkod siya, migakos kanila, og gipaila-ila ngadto sa iyang pamilya. Misulti siya sa kabuutan sa duha ka gagmay nga mga bata. Ingon nga iyang gipaila nga mga prinsesa ngadto sa halangdong gingharian. Ako nagdahom nga dali rang mahuman ang among pagbisita. Sa tinuod ako naghuna-una siya gikapoy. Apan samtang ako nagtan-aw, ingon og ang katuigan ng labay. Sanag og makita siya nga puno sa gugma alang kanamong tanan. Daw iyang gitagamtam ang higayon, ingon og mihunong ang oras. Gigahin niya ang iyang kinabuhi sa pag-amuma og mga bata alang sa Ginoo. Nahibalo siya gikan sa asoy sa basahon ni Mormon nga ang nabanha nga maluluwas, mikuha sa gagmayng mga bata sa tinagsa. Mipanalangin kanila. Og dayon mihilak sa kalipay, og siya nakasinati sa iyang kaugalingon, og igong gidugayon ni ana nga kalipay nga makahimo sa paglahutay siyang higugmaong serbisyo hangtod sa katapusan. Akong nakita kanang samang milagro sa lawa katulganan sa lalaking nakahatag og igong matinud-anong serbisyo nga sa akong pagtuig unang iyang nahimo aron mapahulay. Ako nasayod nga iyang nagian ang dugay sakit nga tambal alang sa usa ka balatian nga gisulti sa doktor kaniya nga walay kaayuhan. Wala sila gitanyag nga duga nga tambal ni paglaom. Ang iyang asawa midala nako sa kalawa katulganan sa ilang panimalay. Diha siya naghigda ibabaw sa maayong pagkahapnig nga katre. Nagsulob siya og bag-ong inotaw nga puting polo, kurbata, ug bag-ong sapatos. Nakita niya ang katingala sa akong mga mata. May katawa sa hilom og may pasabot. Human sa imong papanalangin ako, gusto ko mutubag sa tawag sa pagbangon o pagtrabaho. Akong nakita nga siya andam sa interview nga sa dili madugay uban sa agalon. With a master for whom he had worked so faithfully. Kinsa iyang gialagaran pag-ayo. Siya usa ka ehemplo sa hingpit nga nakabig nga santo sa lahing mga adlaw nga akong ikahimamat kanunay human nila nahatag ang mahalarong serbisyo. Sila nagpadayon. Hilagway kini ni President Marion Jerome ini nga paagi sa usa nga hingpit nga nakabig ang tinguha sa mga butang nga supak sa ebanghelyo ni Jesucristo nahanaw na. Og ang napuli mao ang gugma sa Dios uban ang hugot o magiyahon nga determinasyon sa pagsunod sa iyang mga sugo. Kana maong hugot nga determinasyon nga anaa sa sinati nga mga disipulo ni Jesucristo. Sama sa sister nga nag-abi-abi sa akong anak nga mga babae o sa lalaking nagsulob og bagong sapatos andam sa pagbangon og pagtrabaho alang sa Ginoo. Nagsunod sila sa mando sa manuluwas hangtod sa katapusan. Ang tanan kaninyo nakakita niini. Makatanaw kamo ini pag-usab kung kamo mobalik sa basahon ni Mormon. Gibati ko pa ang pagdayeg sa kong kasing-kasing kung basahon ko kining mga pulong sa usa ka nagtigulang ug terminadong sa lugoon sa Dios. Kay bisan nining panahon ang akong tibok nga lawas mikurog sa labihan samtang misulay sa pagpamulong anha kanyo. Apan ang Ginoo nagbulig kanako nung nagtugot kanako nga ako mamulong anha kaninyo. Makabaton kamo kaisog sama nako gikan sa ehemplo sa paglahotay nga gihatag kanato numero 9. Siya nag-inusara sa iyang pagpangalagad. Siya nasayod nga ang katapusan sa kinabuhi duol na kaniya ug bisan pa ana pamati sa unsay iyang gisulat alang sa kaayuhan sa katawhan nga wa pa mataw og sa mga kaliwatan sa iyang mortal nga mga kaaway. Oo, duol ngadto kang Kristo og paghingpit diha kaniya og ilimod ang inyong mga kaugalingon sa tanang dili Diosnon og kon kamo molimod sa inyong mga kaugalingon sa tanang dili Diosnon og mahigugma sa Dios uban sa tibok ninyong gahom hunahuna og kusog ni ana ang iyang grasya igo alang kaninyo kapinagi siyang grasya kamo mahimong hingpit diha kang Kristo.
Mihiyatag si Moroni ni anang pagsaksi isip panamilit siyang kinabuhi o pagpangalakad. Iyang giauhag ang gugmang putli sama sa mga propeta sa tibuok basahon ni Mormon. Gidugang niya iyang pagsaksi sa manluluwas sa dihang ang kamatayon nagsingagbuot kaniya. Siya usa ka tinuod nga kinabig nga anak sa Dios sama nga kita mahimo. Mapuno sa gugmang putli, makanunayon ug way kahadlok isip usa ka saksi sa manluluwas ug sa iyang ibanghilyo ug determinado sa paglahutay hangtod sa katapusan. Mitudlo si Moroni nato kung unsa ang kinahanglan kanato. Miingon siya nga ang unang lakang sa hingpit nga pagkakabig mao ang hugot nga pagtuo. Ang minampuong pagtuon sa basahon ni Mormon mulig-on sa hugot nga pagtuo diha sa Dios Amahan, sa iyang pinalanggang anak ug sa iyang ibanghilyo. Kini mulig-on sa inyong pagtuo sa mga propeta sa Dios, karaan o sa karon. Kini mas makapaduol ninyo sa Dios kasabisan unsang mga basahon. Kini makapausab og kinabuhi nga mas maayo. Nag-awhag ako kuninyo sa pagbuhat unsa gibuhat sa akong kompanyon nga misyonaryo. Sa iyang paglaya sa iyang panimalay isip teenager, adunay taong mibutang og basahon ni Mormon sa kahon nga gidala niya sa iyang pagpangitag labawng kalipay. Ang katuigan milabay balhin siya dapit sa tibuok kalibutan. Siya naginusara og way kalipay usa ka adlaw niya na sa dihang nakita niya ang kahon. Ang kahon puno sa mga butang iyang gidala. Ilawom sa kahon nakita niya ang basahon ni Mormon. Gibasa niya ang sadin niya o gisulayan kini. Nasayod siyang kini tinuod. Kana ang saksi miusab sa iyang kinabuhi. Nakaplagan niya ang kalipay lapas sa iyang gihandom ng mga damgo. Ang inyong kopya sa basahon ni Mormon mahimong natago sa inyong pananaw pinagi sa kalinga o atensyon sa inyong tanang natigom sa panaw. Nangamuyo ako ninyo sa pagtuon og maayo ug sa kanunay sa mga pahina niini. Anaa niini ang kahingpitan sa ebanghelyo ni Hesukristo nga mao lamang ang paagi balik ngadto sa Dios. Ibilin ko kaninyo ang akong tinuod nga saksi nga ang Dios buhi ug motubag sa inyong mga pag-ampo. Si Hesukristo mao ang manunubo sa kalibutan. Ang basahon ni Mormon tinuod og sigurado nga saksi nga siya buhi ug nga siya mao ang atong nabanhaw og buhing manluluwas. Ang basahon ni Mormon mao ang bililhon og tinuod nga saksi ni Hesukristo sa sagradong pangalan ni Hesukristo. Amen.